Nakurat ang mga empleyado sa jewelry store sulod sa Gaisano Mall sa Ozami City, Misamis Occidental pasado alas 11 sa buntag kagahapon, Enero 1, bagong tuig. Dihang ilang naabdan nga nagkayamukat na ang mga gamit ug nangawala ang baligyang mga alahas. Duha ka mga jewelry store ang gikawatan, hasta ang ilang vault giapil og guba. Gikawatan usab ang ATM ug apil nga nadala ang sulod niini nga mga kwarta. Daling gireport sa management sa mall ang insidente ngadto sa Ozami City Police Station ug nakita sa mga pulis kung hain misulod ang mga responsable. Dinhi sa bangag padulong sa food court section ang posibleng giagian sa mga suspitsado. Subay sa report, gipugos og guba sa mga suspect ang glass wall ug gigunting ang roll up aron makasulod sa jewelry store. Gibana-bana nga nasa 40 million pesos ang natangag sa mga kawatan. Padayon ang koordinasyon sa management sa mall ngadto sa Ozami City Police aron masulbad ang kaso sa pagpangawat. Gihiling na sa kapulisan ang CCTV footage sa mall nga posibleng makatabang sa investigasyon aron mailhan ug masikop ang mga suspitsado. Usa ka batan-on ang gikustodiya karon sa mga pulis nga posibleng adunay kalambigitan sa pagpanglungkab sa jewelry store nga kaanggid sa usa sa mga responsable nga nakuhaan og video sa CCTV atol sa paglungkab. Unom ang nakita sa Ozami City Police nga responsable sa pagpanglungkab sa mall. Gipahugtan na ang checkpoint sa Ozami City nga posibleng agian sa mga responsable. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.